Niapila karon ng katawhan sa barangay San Isidro, Jose Abad Santos, Davao Occidental, ngadto na sa lokal nga panggabanan nga aksyon na ang nahitabong pagkamugna sa usa ka dakong dam. Nunot sa landslide, may kalambigitan sa linog. Lanaw naman ni. Nasairan nga mong tubig, delikado kung kalit nga mabuhang, nga posibleng muabot ang tubig sa kabalayan, nga anaa sa ubos nga mong lugar, labi na nga daghang kabalayan sab sa dapit, basin mo sangpot sa laing kalamidad. Nihangyo na karon si Mayor Jason John Joyce ka Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon aron nga mopadala sa mga kagamitan aron kubkubon ang nalandslide nga yuta aron dili na magpundo ang tubig. Samtang base matud pas tubag ni Secretary Dizon ngadto na sa mayor mopadala ang panggabanan sa pribadong kontraktor aron mao nga motrabaho sa dakong landslide. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien na Bados Tatak, Araman.